Naay nangutana nato no nganong dili kuno ta magtagalog, kabalo man daw ta mo Tagalog, nganong Bisaya man daw kay adtong mga content bitaw guys magtagalog man jud ko usahay no, kabalo na gyud mo ana, nabi po tay tinagalog kay lisod pod, lisod pod. Abi niyo kita kabalo mo Tagalog, natay Tagalog koy bahala nagpila ra na kabuok basta kay Tagalogin natin yan. O so guys, dili ra gyud ko magtagalog no kay kabalo gyud mo nga kani akong mga silingan diri katan-awan sa akong mga video no, mao nang di ko magtagalog kay murag maulaw ko maulaw dili ba kay akong mga silingan wag diri mo magtan-aw sila nya miyon sila nga di daw sila kasabot ay miingon ra po ko sa akong hunahuna og may rapod nga nang di mo maong di mo kasabot may rapod nga wa mo nakasabot mao nang tuyon gyud nako guys no nga kana bitang magbisaya ra gyud ko sa akong content kay kabalo ko ako mga silingan manan-aw mas maayo man tong di sila makasabot kay di sila kasabot sa akong mga gipangyaw-yaw dire no, mas di ko maulaw kung sa akong gipangyama-yama dire no kay akong mga silingan mo tan-aw gali no nya mingon din sila nga no, di man ko kasabot sa imong content mao po na akong giingon nga mas maayo hinoon pero di ba kay atik na po kay si Mita karon na napi translator dira magawas-gawas sa mga translator ba nga dili mao pero ang uban mao ra ba pod ang uban di mao pero sagdain na lang basta kay di nila masabtan ang tanan-tanan natong gipangyaw-yaw diri so mao na akong tubag no nganong dili ko magtagalog no kay na ako'y mga silingan diri nga mananaw sa akong content so kabalo na mo about sa akong affiliate kana magtagalog jud ko ana pero kanang tungod ra ni akong kinabuhi tungod ra ay akong daily life nga mora ni akong gipagbuhat-buhat diri ay magbisaya ra ko pero natay Tagalog marunong tay magtagalog ng konti ba kabalo ta mo Tagalog ay nung sa lisod po di ta kabalo mo Tagalog Tagalogin natin yan pakitain ang Tagalogin pero mao gani no kani ra gali atong mga content di ra ta magtagalog magbisaya ra ta sulaban ra mo diha mga Bisaya mo na di guys pagkauman bitaw na yama-yama kay may bukal na nga to ang mga giluto so nagtinula ra dai ta diri for today's video layo kaya ang giyaw-yaw sa video ba so kabalo naman gid mo sa tuy akong gipangbutang sa tinula so po di mo kabalo diha mo luto og tinula so kani finish na diri na ta magyaw-yaw aning humana diri na ta magyaw-yaw wa na si Reggie gali mikaon na sumuna ra gyud ni kaon si Reggie guys basta maudto kay musulod pa man sa eskwelahan maligo pa ni ini human nya lang ngayon man kay ni ba alas 10 pakan na ni nako pa ni udto kay aron maligo pa mag-ilis pa aron ni malit ba sakto ra sa oras so that's it for this video thank you for watching.